na taong Jesus dala ang paglaom isip piniyalan, but under sa part 2 na ay duha ka punto nga akong i-highlight. Una, ang kauban, ikaduha ang paglaom. Wa lagi nimo gi-appeal, Father, ang Pasko, Sinodo, kanang piniyalan diha, no? Kung akong hotdon karon, abtan tag alas 12 gabi no? So just remember sa opening remarks ni Father Iban, that's the beautiful summary. Take note in one line, kini nga idea sa tima palang daan, daghan kay tag mahisgutan. But this evening, tonight, I want you to remember two things. First, kauban, second, paglaom. And let me end with a challenge. So kanala atong hisgutan karong gabi una. Now let me start with the preliminary. About stewardship, we are so familiar with stewardship for sure. Okay? Na di na ko na isa-isahon paghisgot ni ini. Second point, synodality. Which until now, we try to enjoy the spirit of synodality as a backgrounder. And take note, next year, the Jubilee 2025, we talk about the pilgrims of home. Kung tanawon sa tima bitaw, akong kuhaon diha karon, matay ka sa preliminary, partly gihisgutan akong sinodo, gihisgutan ako ang synodality, gihisgutan akong stewardship, and we talk about the Jubilee 2025. Namo na ito ang sub-theme sa preliminary. When we talk about stewardship, basically it's about a way of life. And that's the challenge that hopefully in the Archdiocese of Davao, we will enjoy this what we call stewardship. Second, journeying together. Take note, not only we are journeying together, we listen to one another. And lastly, as I mentioned, about the Jubilee 2025, Pope Francis opens the Holy Door at St. Peter's Basilica to inaugurate the Jubilee year at the Vatican. Pope Francis approved Pilgrims of Hope as a motto for the Holy Year 2025, that's next year. The motto aims to give a concise sense of the full meaning of the Jubilee mercy. The words pilgrims and hope also represent the key themes of Pope Francis' pontificate. So grabe ang backgrounder na to. That's part of the preliminary. Bingo. Second part, mention about Pasko, Sinodo uban sa nataong Hesus, dala ang paglaom isip piniyalan. But sorry kaayo, as I said, ilimit na ko sa duha ka punto. First point, kauban. What comes into your mind mentioned about kauban? Sa Tagalog, kasama. In English, companion. Unsay mosulod dayon sa imong hunahuna kung maghisgot tag kauban, kasama, or companion, or kinsa dayon imong mahuna-hunaan? Sana all na kauban. Kauban, paingon diri, for example, sa ato ang simbahan, kinsa man imong kauban sa balay, or kauban nga nananaog sini, kinsa na nga kauban? Now, companion, sa term, is a familiar word for one that joins or accompanies another, whether on a journey or traveling companion or a journey of life, married her long-time companion. So, manay meaning siya. Na atong balik tagamay sa Latin, tanawon to ang sa Latin o sa word aning companion, derives from the Latin word companio. The cum in companion means with. The second part comes from the Latin word panis, the Latin word for bread or food. Originally, the word companion was used to describe someone with whom you shared a meal. Someone with whom you shared a meal. Naabot ko din mga alas 5, nag-message si Father Bong, anak siya, Bay, abay among tawagan, sabay, dili ko malate ko kay nagpaibot daw sa og ngipon. Nga anak ko nga, kamo nalay mag-uban ni Father Iban og panihapon. Anak ko nga, gimingaw, biyang ta ko ni Father Bong mag-uban mi kaon. Na
Kalipay po na ako nakauban ug kaon ug panihapon si Father Iban. Wa pa kay nagsugod ako ang sharing, nanay ni Dool sa kuha kay mga na po daw mi humag sa ako ang sharing. Diba nindot kay nga imiti. Companion, no? Someone with whom you shared a meal. Na atong tan-awon, literal man na sa atong tan-awon sa social media, maghisgot tag kauban or kasama. Sa social media, ako ra po nakita niyo sa ang hirap pala kapag mawala iyong taong nakasanayan mo ng kasama. Yan na pag ginisumpay niyo siya, hindi mo alam kung gaano kasakit makita kang masaya kasama ang iba. Yan, ito'y hugot pa ni hugot sa Facebook, nakita na ako, no? Kayo ang magkasamang matagal, pero sa iba siya kinasal. Updated sa social media, naman, hindi nakakamatay ang pagiging single. Ang nakakamatay ay magkaroon ng karelasyon na ang ibinigay ay puro konsumisyon. Walang magtagumpay na mag-isa, palaging kailangan mo ng kasama. Companion. Don't walk alone. Kinahanglan dyan na itong kauban. Nainisingit din, no? Masarap mangarap, lalo na kung kasama mo ang taong mahal mo. Taring! Masarap mangarap, lalo na kung kasama mo ang taong mahal mo. Sa gusto mga movie, napoy hugot para sa inyo ha. Looking for kasama, manood ng horror movie. Qualifications, yung takot sana mawala ako. Kasama. That's how the social media define kauban, kasama, or companion. Basically, we all need kauban, kasama, or companion. Kauban, mulaag, kauban, mukaon. Kauban, bisan gani ng mga marites, kinahanglan po kauban. Pero amot, nakasulay na mo nga, wakay kika marites, imo na lang istorya imong kaugalingon. Nakasulay na mo? Hala, panulay mo, paghuman din. Diba? Bisan naman, kinahanglan tag kauban, no? Kinahanglan na tuog, kauban nga makikistorya. The same is true kung sa kalibutan kinahanglan nato ang kauban, ingon ana usab ang panaw padulong sa gingharian sa amahan. Sa kalibutan natay kauban. The same is true with our journey going back to the Father. Nakinsa man ni atong kauban, walay lain kundili ang atong Ginoong Hesus. Unang tinahinay nato na bantayan ang tema akong gitahi-tahi ambot o mao bagin pagkatahi kay di man ko mananahi. Same with atong hisgutan mga kaigsuonan. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Take note, ang atong kauban sa panaw, si Jesus nga mo ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Assured kaita ug secured kaita sa atong kauban nga magpakatao karong umaabot nga Pasko. Naghatag og unod. When we talk about synodality, it's not just about us journeying together, walking together, listening together, but among us, Jesus walks with us. His gutag synodality is not just the idea of Pope Francis even before na ang synodal church. Every time we celebrate Christmas, ang Ginoo nagpakataw, miuban sa atoa. Kay gihigugmata niya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. And if Jesus is our companion in our journey, secured ta, assured ta sa ato ang panaw palig sa amahan.
That's the first point. Kauban. Hapit ano man. Second, paglaom. Advent, we talk about Advent, na ay mga kandila, na kandila sa tubangan. No? It represents hope, love, joy, and peace. And we highlight the idea of hope. What is hope anyway? Sa mga kusog manigarilyo diha, alam na. Hope, no, dili ni sigarilyo atong gihisgutan. Pero unsa day kala, I ask this question, what the difference between hope and wish? Isa may makahatag og kalainan sa hope and wish. Tagaan og GCash ni Father Iban kung makasulti. Okay, na ako gipangutanan no kay Marites ko before niini. Niingon siya, ang wish kay naghandom, ang hope kay naglaom. Charan. According to Arthur Virginia, kuyaw ang ato ang Paris bookkeeper. Di ba? Ang wish kay naghandom, ang hope kay naglaom. Kunya, magpalupig ba day ang ato ang GKK animator? Ningon siya, wish is what you look forward into, while hope is the greater factor that you hold on to attain your wish. With all the ups and downs that you encounter to attain your wish, there is always hope that keeps you going. Contestant number 2. Di na gikan sa kuha, gikan na sa ilaha. And of course, alangan ay mga batanon dari karon. Let's hear from Paris Youth Animator. Ang wish kay more sa present and past, while ang hope kay looking forward sa future. Ang wish kay kasagaran imong desire or regrets na unta ani na, while ang hope expresses optimism kanang something gina-look forward ninyo. According sa atong youth animator, contestant number 3. Kinsa may best in gown lang tulo. Simple kayo, di nagikan sa kuha, gikan na sa ilaha. Now, I asked my friend, Google, ningon siya, hope is a future desire, a real situation, while wish is a regret and unreal situation. Basically, when we talk about wish, is close to impossibility, impossible, while hope giving us the idea of the possibility. Ang hope, posible siya. Pero kaning wish, impossible siya. Kana bitaw pag-example ato, I think December 3, na ato'y nakaingon nga naadoy nahulog nga bituon ba to or whatever, unya daghang kay nag-wish na ato. Bisan nakakita lang sa picture, nag-wish na. Nag-wish. Unya gideclare nila nga dili daw to bituon. Okay. Na siya. Na example dire, I hope it's a girl. Ang wish example kay I hope I wish I had Einstein's brain. Naklaro ng kalainan? Basic experience, nakaingon po ko, daghan po ko mga wish sa una sa akong kinabuhi. Like for example, I want to be like my father. Wish na ko na, nga idol kay nako akong papa kay manager. Manager sa among uma. Wa gay magbuot unsa orasa mo adto, no? Gusto nako na si papa. Ikaduha, wish po nako na nga maminyo ko. No, pareha kay dingdong ba? Awa? Pero ambot, ngayon, baka ko maminyo, no? Parte me. Ba, wish lang yun ako na. Live, bataan no? Live, sa ka dyan. Okay, wish na ko. Na-wish po na ako, mahimo kong father, papa, no? Ambot, ngayon, babugo may mong papa, no? Dahil sila. Okay, muna ako ang wish. Pero ang hope, lahi po siya, no?
wala man ko nahimong farmer sa ako ang papa, by I become worker in God's vineyard. Diha magtrabaho sa simbahan. Nya wala, makaingon po ko, mapugoy asawa, ako namin niyo. Ako'y Marian Rivera, pero makaingon ko, wala man ko'y asawa sama ni Marian Rivera, wala po'y makalabaw sa kagwapa ni Birhen Maria. Napay ikaduha, dili man ko sama kagwapo ni Dingdong, pero sigurado ko nga during communion, daghan mo linya kay Father Dodong. Okay. Wa man ko nahimong papa, but thousands, if not millions, will call me Father. Bisag mga tiguang, mingon siya ko ag Father. Sometimes, God will destroy our plans when He sees that our plans are going to destroy us. Kanang ato mga plano, gubon sa Ginoo. Labi na kung nakabalo siya, ang kanang atong plano, makaguba sa ato. Kung gipugos dyan ako, siguro akong kaugaling o maminyo, ambot, asa na ko gibutang sa Ginoo ron. Masay, ipamugos man nato ni. Wish na ko. Wish na ko. Wish. Yung tata mo hold sa ato ang wish, dito ta sa atong hope. Nga naman, kaya ang Advent season, the time of Advent, returned as the horizon of hope, a hope that does not disappoint because it is founded on the Word of God. Hope is founded on the Word of God. Human, ang part 2. So part 3 na ta, ay, challenge, baka mo sa kauras. Dali ra ng ideya, istorya ta, dali ra na. Ang challenge actually ang lisod. Katong preliminary, ang tema na to nga may pag-summarize si Father Iban. Dali ra to. Ang challenge, may lisod. Kay una, na-challenge po ko ani. Ako ang unang na-challenge while accepting the invitation na maghatag og Advent recollection. First challenge na akong nakita is know your companion. Ilha. We all have different experiences. Usahay, di na ta gusto makikila-ila, kay nabaksa sa sung kasenatian kaniadto, magitraidor ta. Di na ko gusto gauban, maura man gihapon, at the end of the day, biyaan. Ang uban, sa chat-chat, pakiligon. Nya biyaan ra gihapon. We should know our companion. Kinsa man gyud akong kauban? Kinsa ang atong gusto nga makauban? Especially in the spirit of synodality. Nakasagaran sa to kay mamili ta according sa ato ang gusto. Ato ang preference. Kung gusto gani mo nga sa inyong picture sa grupo, ikaw ang gwapa o gwapo, pamili og mga pangit nga amigo ug amiga. Kaya kung mapapicture mo, ikaw yung gwapo o gwapa. Kaya mga gwapo kay tanan, aluoy, yung kaya kaapiki, yung naong diya. Mamili ta. According mitaw, kini. Amigohon ako ni kay Brad, mang libre na sa kuha. Kanang naay mahatag sa ato Mamili tagi sa ato makauban, kanang naay mahatag, makontribute sa ato pero wata nagunahuna sa atong kauban nga naatay mahatag po sa ilaha. Ang atong gusto nga naatay madawat.
dili muhatag. But Christmas is not just about receiving gifts, but it's about giving. Kana muhatag ka. Kaya mao ni ang gihatag ang parigingnan ni Kristo sa iyang pagpakatao sa kalibutan. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak. He gives us a good example. Ihatag niya. Nga naman, kay pinangga ta. Kabantay ka last Christmas, isa may nakadawat og nail cutter. Wala? Usay makaingon ka, useless na nail cutter, oy. Pero kanang naghatag gani sa imo, importante kay sa imuha, I tell you, sigurado ko kanang nail cutter imo nadawat last year, wa pa na mo gamit hangtod karon. Kay imong giampingan, is not just katong gihatag niya, to kay gibalyo nimo ang naghatag sa maong regalo. Sag bulak lang, ipit-ipitan ka ng paghayon sulod sa kaumot, naa pa ba na ron? We value the gifts not just because of the price itself, kundili sa naghatag sa maong regalo sa inyo. Yang atong ilho ni atong companion kasi ang kaubano, una nga buhaton na to, maminaw. Listen. And that's precisely we have Advent recollection. We share. Wagi bagong topic nga akong gidiscuss karon i-share sa inyo ha. Balik-balik na muna kadungog ni ini. Pero we go back, we listen once again. We refresh ang atong paghibalo na asa maminaw, di lang po maminaw sa facilitator, maminaw sa Ginoo. And hopefully, we have that idea like that of Mary. Maminaw ta. You know what's striking? Concrete experience before the celebration of the Holy Eucharist, supposed to be, mo kung celebrate ako kay, gimingaw ko kay Father Bong, nagtuo ko nga siya na, pagbalon ako sa Father Iban, mo kung celebrate ako kay Father Iban, kay dili po panghambog, ambot og ang kunon ko ni Father Iban, nagkauban po mi dito sa San Lorenzo, Ruiz, Talomo. Pinakataas akong assignment as parish priest, 3 months. Kataw kalipay na kayo ko ni 3 months. Nag-auban mi ni Father Iban, no? Mo ang pinakataas ng assignment. Niya, ningon siya kay kaupat niya nga misa, so kalipay na akong ako'y nakamisa. What is striking while sitting at the sacristy, na minister nga naghilom. Sorry, without asking permission sa mga kuan, pero na-stuck ko kay pwede gud magtabi lang sa sacristy. Pero his silence before the celebration of the Holy Eucharist is a concrete act. Before the Mass, we listen. We listen to God. Unsa may gustos Ginoo? Ambot kung naghuna-huna po siguro na panihapon niya, kasi yung panihapon or whatever. Basta mo ito yung nakuha, na-struck ko sa iyang disposition nga, instead nga magtabi mi, he remained silent sa kilid before the celebration of the Holy Eucharist. And anybody could do that. Bisan asa ta. Can we spend silence? Na ay mga atong altar servers diri, no? Lindot kaayo nga, basta misa, dilibot ipasabot nga, nag-serve na mo, apil tas misa. Na mga lectors, mao po niya ako karon pumarayag sa mga lectors, kaya napares-pres lagi ko. Ana siya nga, di mo simba Father kung walay serve. No, binugo na. Second rason na ng pag-serve, ang una, basic responsibility, or I would say obligation. We attend Sunday obligation, not because kay serve mo, no. We attend the celebration of the Holy Eucharist. Ay, walay lector, ikaw, ayaw, huwag ka prepare. No, we must be ready at all times. Di ko mabasa ron, Father, kaya di ako naka-assigned. Ay, uba nun, anak. Pero sa sasa, bro, wala ingon na anak. Be ready. Kung ikaw ang lector karon, pila ka adlaw before ni mo basahon. Ang uban, 5 minutes before the Mass. Ayaw. You are reading the Word of God. Spend a moment of silence. Before ka mo basa, silence. Di sa mga lektor, pati sa mga pari. Speak to Him, to our companion. Storya, muna mag-ampo ta.
We attend the celebration of the Holy Eucharist. We speak to the Lord as we do with our companion about our needs and about what we go through in our life. Kana makiistorya na kas Ginoo nga murag imo lang higala, nindot ka na nga experience that relationship. Istorya. Third nga buhaton nato kay imitate Him. Listen to Him, speak to Him, and imitate Him. Imitate His humility, His being merciful, His being loving. Karong Pasko, atong tan-awon, pamanahuman ang Belen, no? Diya sa Belen, na ang Holy Family, yung mga karnero, masakitan ko gamay kay kanang Pasko, magsilpi-silpi dayon ta sa Belen. Wa na nakita si Jesus. Atong naong na nakita, dagko kayo. Pasko man yam ning adlaw, di ba di bang adlaw? Pantay ha? Dapat nindot yung mag-change tag profile, mag-post tag picture, post na to ang nataong Jesus. Nga gihukas ang pagka-Dios, nagpakatao ni uban sa atoa. Nga naman, kay pinangga sa niya. Pwede na gusto magpabilin dito, kung naon? Video call na lang ta. Tanawan lang ko sa TikTok. Online lang mo diya. Pero nagpakatao siya. Nagpaubos sa iyang kaugalingon aron kitang nasa ubos iyang mapataas. We imitate Jesus. Indot kay nga ako ang image nga nakita, no? Yang nagkagamay ta, nagkadako ta, nagkasama ang tatakang Jesus. Kay kung naa daw kay binuhi bitaw daw nga iro, na sa ibang balay imo pag yung itapad-tapad, layo ray tuig banimahong na pugang iro. Una kay binuhi nga baboy, igaglaog, layo ra po na tuig, kung di pa maihaw ang baboy, nimahong na pugang baboy. Kana untang pagkalawat po nato kang Hesus bitaw matag Domingo, matag adlaw, di lang unta ta manimaho nga Kristo, kundi mahisama ta kang Kristo. Sorry kaayo, usahay ng mga liminister na sige na mabig-apil-apil seminar. Di na mapila na oy. Opo nila mi, Father, mga tagugtok. Magbasa na lang ko, magtanaw na lang ko sa YouTube, ma-inspired pa ko. Usay jam lang magadugay ta mga pagpangalagad, magkaubos unta ta, mahimo ta mapaubsanon, dili mahimong magarbuhon. Adi lang sa mga liminister samot ang mga pare. Napahari lang gani. Uyaw naman kaayo. Damor ta nga magadugay sa pagpangalagad, damor unta ta nga mapaubsanon sa atong pagpangalagad. Kana makit-an lang nga si Jesus nga nagpaubos di asong kinabuhi nga nagpaubos. Jesus is our companion. Listen to Him. Speak to Him. And imitate Him. Unay challenge sa toa, knowing Jesus as our companion in our journey. Second point for the challenge is be hopeful. Kalimuni atong hisgutan sa panahon sa Adbyento. Pope Francis said, "Let the church always be a place of mercy and hope, where everyone is welcome, loved, and forgiven." There is hope in the church. And we are here inside the church
precisely because we are hopeful. In Laudato Si, Pope Francis said, "May our struggles and our concern for this planet never take away the joy of our home." May our struggles and our concern for this planet never take away the joy of our home. We care for our common home. Kung matag isa sa tua, simple kaayo, di ta magpatakag labay o basura, di na kay daghan og siligon diri ba. If one of us, before mag-New Year, maningkamot og tanom og kahoy, sa isa lang. And we should underestimate the power of doing something small. If we care for our common home, if we care for God's creation, we care also for one another. Usahay, mangumusta ta kay, text na to. Kumusta naman ka? Yan, pagkita ninyo, masuko ka. Ikaw ba? Wag reply sa kuha. Nandito da? Chat mo siya. Chat. Pag magkita niyo, imo ding sumbatan. Ikaw ba? Sinsol ako nimo. Usahay, mangumusta ta text, sa chat, pero sa personal, hindi ta magkapangumusta. Usahay, pag mata sa buntag, add today sa my day. Post tayo dito, ATM, picture dayon. And we want to say to the whole world, good morning! But we feel, sa atong pagmata, ingno na to ng kauban sa balay, tabaghak, may buntag, maayo kay nakamata pa ka. We appreciate the presence of each one of us. Samtang mga buhi pata, ang naay mamatay, maghilak-hilak na ito. Ito masabtan. Nakatumbuhi pa, pagitan, nangumusta. See the paradox of life. There is hope. And I do believe, kaingon siya, as vocation director, lisod jud gay ng bukasyon karon sa Archdiocese. Tinuod, lisod. But I do believe and I'm hopeful. Karon pa lang this year, I'm happy nga kanang kalendaryo, makadawat mo kalendaryo sa Archdiocese of Davao karon, niabot na og 100 diocesan priests. Samutang badugang si Father Iban. No? We pray for our seminarians. We pray for the parents of the seminarians also. There is hope in the church. We can see young people, altar servers, mga lectors, mga batanon pagkaayo, and musulod sa simbahan. Please acknowledge and appreciate their presence. Nay, tay, inspired at mga batanon, ayaw kasabi. Ikaw mga batanon pabuta, we need also appreciation. We support one another. Pope Francis said, to hope and to act with creation then means above all to join forces and to walk together with all men and women of goodwill. Kayon ta, salbidia, gubot na yung kalibutan karon. Munang na ako'y hugot. Sa kalibutan karon, daghan na kaayong mga paasa. Pero kang Hesus, sigurado ka nga makaasa. My dear brothers and sisters, Pasko, Sinodo, uban sa nataong Hesus, dala ang paglaom, isip, piniyalan. Let me share my personal story. And I love to share my story. First, let me start during my ordination last December 10, 2013, when Archbishop Balias asked me
Do you promise respect and obedience to me and to my successor? I'm so proud and confident. Yes, I do. Yes, I do. And I choose the theme, dili ako, kundili si Kristo. From the letter of St. Paul to the Galatians, chapter 2, verse 20. Here is my story. At that time, my ordination, I'm confident that Jesus is with me in persona Christi Capitis. No doubt, no question, no hesitation. I know that God is my companion in my journey. In my first assignment, mentioned sa introduction, I was assigned in Ascension of the Lord Parish as parochial vicar starting December 13, 2013 until June 28, 2015. And my parish priest is no other than your parish priest, Father Bong Noblan. So instead of 2 years, supposed to be 2 years assignment, na-transfer ko sa Sacred Heart Obrero as parochial vicar from June 29, 2015 until June 30, 2017. Supposed to be for 2 years. Akong nakauban nga parish priest si Monsignor Paul. Mao ni ako ang nakauban nga mga batanon o lain-lain nga mga kauban sa parokya sa Sacred Heart Obrero. On July 1, 2017, nahimo kong spiritual director not because lalom akong spiritualidad. It serves as a preparation. Sinagtuo siguro si Archbishop Balies nga bright ko kay dangas-dangas na akong agtang. Need na ko mag-further study sa Rome. If you go back during my ordination, ingon si Archbishop Balies, do you promise respect and obedience to me and to my successor? I'm so proud and confident to say, yes, I do. Pero pag ingon ni Bishop nga ato ko Roma, lami kay mingog, no, I don't. I asked my spiritual director, Monsignor Nars Vicente, may he rest in peace. Hilak ako ni adto sa iyaha. Naningon siya, lakilak diha, nga daghang kay mga pare gusto mo eskwela, ikaw noon pa-ui-ui ka. From San Pedro Cathedral, ako nagibaktas paingon sa Obrero. May gani, wako ko naligsan ato. Nawaa dyan ko sa panimuot ato. Giadto nako si Monsignor Paul Quizon. And I told him about the plan of Archbishop Balies. Aningon siya, don't say no to your bishop. Kana bitong sakit kay mong buot. Ito na ko si Father Danding. Ningon siya, hindi ko kalimutan ng linya. If you want to be happy, obey. Kung gusto ka nga magmalipayon, pag matinumanon. Maunang gipost na ko sa akong Facebook, bisan wala ko kasabot, bisan sakit akong buot, andam ko musugot kay kung kini iyang pagbuot, sigurado ako maimuot. Even if there is pain, even if I could not comprehend, if it is the will of the Father, I will obey Him because surely I will be happy in the end. Without much preparation, in obedience to our beloved Archbishop, nakaabot ko dito sa Roma. Unya, mo ni akong hugot dito because I did not say no, naka-experience ko no. Panghambog na niya ako apelan. Okay.
Pero ang pinakanindot na ko nga experience is this. Nang hugot na ko ani, ang kamot nga kubalon, nakagunit sa kamot nga halangdon. And you know what? What is more striking? Kaya kanabitong, daghan may mga pare, no, nagliniya dito. Ang ako ang bulsa, akong gisubutangan og lotion. Nga sige jud kog butang sa kong kamot ba. Kay maulaw tano ko balong kita gamot na mugunit tas kamot sa tupapa. Kasi pag-ingon, paglamanon ako sa tupapa, mingon siya nga tiil ni. So gibutangan ako lotion akong kamot, no, kamot. Muna paggunit nako sa kamot sa Santo Papa, kanang bitong brag kamot sa bata nga bulan pa lang apting humuka. Nya, I could still remember, litanya no kung nag-memorize ko, Italian ako ang gipraktisan. Akong istorya, intention, una sa, of course, sa Pilipinas, nya sa ako ang family, for those who ask for prayers, nya personal intention. Wa ko kasulti. Nya, striking kayo, ang ingon ni Pope Francis, prega per me. Pray for me. Ang Santo Papa, paampo sa kuha. Nakatong nailit siya nga sa to Papa mo pag-iingon. Prega per me. Iampo ko. Kung ang sa to Papa nagpaampo sa tuwa, we ask for our brothers and sisters also to pray for us. We pray for one another. And I hope if we pray for one another. After that, pag uli na ko diri, na-assign ko as Parish Administrator sa San Lorenzo Ruiz. Nang kauban ako si Father Ivan Tanawas picture dia. From October 24, 2020 hangtod January 9, 2021. O niya, after that, nahimong ko nga Parish Priest jud. Nangandoy jud ko nga mawing Parish Priest. Pero ako nag-ingon sa Ginoo pila ka tuig. Amo nang bulan ra gihatag sa kuha. After 3 months, inspired by the pastoral seal of Father Bong Doblan, kadang 75 nga GKK nga under sa San Lorenzo Ruiz Parish, proud ko nga ako nang gituyok. Sa isa ka, wag na inamo kami sa 11 district. Pasalamat ko, thank you so much for welcoming us with Father Michael. Unya nadawat naman ako ang letter nga ma-assign, ma-transfer ko. Nanyana po ko, unya, manamilit na lang pud mi. Kana bitong pag-welcome na manamilit, na ato sila giluto nga litson, wala jugo ganahay mukaon. Mo ako na lang gi-take out. At ibuok litson. Joke lang. Kaya ito, nawa ka kasabot sa ibang gibati, nalipay ka, pero, ay, balhin na po dahi. Kani laging obedience. Pinasi bias Bishop na minaw live karon. At least honest ko sa akong gibati no nga laing gid akong buot. Kaya akong buot. Pero there is so much joy in obeying our superior. There's so much joy in obeying our bishop. When after ato masang assignment niadto ko sa mamingaw nga lugar sa seminaryo as pastoral director starting June 1, 2021. Until pasin next year. Wish ko lang, nahimong pastoral director, o niya, I started to enjoy. Kanang ito, sige tagreklamo, wagi mahimo. Sige tagreklamo, di na hinta ma-enjoy hinoon sa atong assignment o asa atong gibuhat. Nya karon sa ako ang pagka-pastoral director, na nalipay ko nga hinahinay uban sa mga seminarista, niya as vocation directors Archdiocese of Davao, makabisita po sa lain-lain nga mga parokya. Yes, life is not easy, but I would say, I am happy. Munang nakoy hugot diri ngayon nga, ang kinabuhi daw usa ka panaw, makagutom, makauhaw, makatiyabaw, makapanghupaw, apan kalimot ayaw, hangad sa ibabaw, kay naay Dios nagtan-aw, ug naa si Jesus atong kauban sa panaw. Jesus is with us. God is with us, walking with us. Munang si Jesus
sa duha ka punto nga akong gi-highlight, with my personal experience, makaingon ko nga si Jesus akong kauban. Si Jesus akong gilauman. Nganong ako man gihugutan kay kung si Jesus atong kauban, sigurado ang dalan sa pagkabalaan. If we go back in our gospel reading, it ended by saying, stay away. In this season of Advent, my dear brothers and sisters, God is inviting us to stay awake. Be on guard. Be alert. You do not know when the time will come. So what we need is to stay awake by knowing our companion in this journey. The second, let us be hopeful, and we should not underestimate even the power of our smile, even the power of small gesture of making someone happy while preparing for your Christmas gift. For example, ilan sa magunahuna nga natay madawat, nindot kaayo, manaapod tay, mahatag. If there's something that I'd like to challenge each one of you as we stay away for the coming of our Savior, there's no other than we need to go to the sacrament of confession. And that's tomorrow. It's okay with me. It's fine with me. If you learn nothing from my sharing, just go back tomorrow evening and confess your sins. In confession, you will know your companion. In the sacrament of confession, you will be more hopeful na bisan sa atong pagkamakasasala na ay Diyos nagpangga. Na mo na ihugot po sa ako ang pagkapari. Ay kumpiyansa, bisingon ani ning naw nga, nagpakamatay siya. Ina na imong katapat. Sino anak ng naong nimo, ina. Lagi, dili lagi mo patuog pare. Ina, bisin ingon anak ng naong nimo, kinahanglan nagmilagro. Ina, bisin ingon anak ka, pinangga ka. And as we experience God's love, my dear brothers and sisters, go back tomorrow for the sacrament of confession. And that's the end of my sharing.